Good morning mga langga. So karon di ay di lang nako i-explain about sa hitabo sa akong bana ha. Dili lang nako i-full explanation anong nabuhat to niya inana. Kato mga langga, katong nahitabo sa akong bana is dili to tungod sa akong pag-vlog. Kay usa support sa siya ana. Nako sa una siya pay mag-video nako, siya patanan. Support to siya ana. Nalang yun kakulian nga kanang dili jud ko kauyon pud ba. So moto murag dili na mao ang among pagtataray, di na mao ang among pagtinagdanay sa matag usa namo no. So kato yang nabuhat, pero di ko mag-expect niya itong mabuhat mga langga kay dito niya mabuhat nga mag-suicide siya kay enjoy pa kay may anang time. Enjoy kay may anang time. So dili ko katuo nga iya na mabuhat nga mag-suicide siya inana. Pero nanami nangagi nga mga something dili niya madawat kay natoy mga nangahitabo lagi nga murag naulaw siya sa atong time nga nakabuhat siya bati, tapos gipost siya sa usa ka reporter about sa iyang nabuhat nga bati nya wala giblard ang iyang naong nya usa sad ato wala giblard ang iyang naong nya complete details kaayo nya usa pod mao na akong hinumdumon niya permi kung magbikil mi nga kanang inana gani mga langga nga na siya nabuhat na ako nga sayop inana niya ambot og ganong wala gid siya nakiglaban dili sa ingon mga langga nga sa tungod sa akong pag-vlog pag inana kay mismo siya sa una siya jud na ang mamili na ko gisuot mga bra o panty, accept na niya kay accept ra jud na niya kung sa akong ginabuhat napoy dako nga rason nga nung accept ra niya no. Kuha na sa siya praktika na siya untag utok, pero nga nung naabot jud sa suicidal decision. So ato mo ingon kita nga merisi kay nabra panty ko ayaw mo ana mga langga kay ngano dili jud na maang rason ang akong pag-vlog, di na siya maang rason nay lahi na rason ako mismo ang nakahibaw nga kato gyud ang usang rason dili ang pag-vlog mga langga ha. Lagi usa ka rason nga piting bugata siguro niya dawaton kay sa pagpusa usa ka reporter atong time sa nahitabo sa iyang kinabuhi is nag-blame jud siya atong anong ginana siya ana nga damo ta siya nabuhat pud niya sakto. Mga to mga lang